Klaro to, klaro. Sa mga iklip ko. Hingkaon siya og buna ka ng kuan niya. Oo, akong piso o. Dito sa totoro. Pili, nawa. Pa, dito sa ilong. Vitamin mo. Yes. Patay, uy. Ano mo ito? Ang mga piso diri Dako naman rin ang halayo. Ako ganin. Kuha ni. Di ni mao madako ba ni usa dito. Magbalik-balik. Hilang sa ben ayo. Kaluoy piso ug pang no. Bidyo dito piso ba ni? Luoyas piso eh. Di panita nang yang paa. Da. Tay karon di ka gundron kawala. Pa ito din ang. Hindi ko nibuhi ana. Tingnan na kami notos eh. Kuan na, ban. Te. Di anang halo man dakpa na ma. Dali ka, dayalo. Gikaw nang piso. Ang gamay man ni Linlin. May mas dako pa na ito. Magsigbalik-balik ka dito. Ta, ano ka, piit ka. Oh. May dako pa ni. Dako dito bikisi sa ibang katay ko ta dito ay. Katong nada kapapa nimo higit sa kon. Ang piso og ipanita no. Kay man. No. Ko dagi pagkaon. Takiwa ako na ka. Uy, mangyan ang kamuhong yang kamuitan ka. Hingare ko kay mangihi to. Oh, Pagtan-aw na o dito naman sa sakob hinuon gibugpik. Kan ngano ka nagsuda siya? Kani so, di siya. Dili siguro yung ang laki siguro niya. Dire. Maho din naman yung video yung ato ba ka mas kamera? Dagka din ni sila din hidi ay. Apay dako to dakog tiyan. Ta, laki ba ito? Tanaw guys. Pakalo isa ka nang piso. Nadakpan good guys, kinisod man sa tangkal guys. Mabuhi pa baka to. Di na to na. Naipiso na ako guys, tanawa. Ito makangit man tao na. Dali say balik ka rin diri say. Wala ka dako ba na? Adili, gamay na eh. Oo. Nakalood. Hadlok ka Ano din. eh. Maayaw ma. Tingin pa na Hawa. Sige. Kanaganda ko na kuan. Tama kabuhi na jung katunta ko. Kana ta? Huwag tayo. Ito mo ko din niya. Hawa kay buhian ako. Yung tayo lapos. Tignog maka. Uy, tigamang ito. Okay. Tig makahawa ma. Ay buhi iyo ibotahan di sa gawas. Anda ay higtan ang katong iyang kuan. Ang laki. Kapi lang kad ani. Kay mo gamay ra ba ni ang liog te. Mo gani. Kato, Ta sim hawak ni kapundot. sayang hawak mo higte. Video ra say. O deha. Ana say. Mo tatawa guys oh. Hello. Di dapita. Ang laki. Hawa ma. Sira. Nya tag ko ano na. Hindi man klariyo. Sige, dili ka isod gan cellphone gamay sa kana. Ayan. Oh, otro ha dito kuan. Parang lisa. Mukhang ka na ma. Iyo. Gamay man ning kuan. Gamay gani, may dako pa dito nakugtian gani. Tapos kuharang ko na ngay ban kuhita ban kapti be. Ini ano na? Ang piso. Video ang piso sa ito. Sus. Labuhi pa ba niyo? Baka ako ba sa kahigot yo. Pagkahin ka na ang kuhan. Nasa yung No. Nasi. Napilas ang kuan. Ito na. Pagpapag usa ka pisi ban. Namatay na buhi na. Tadi ka ganyan hawa. Kadadama ka na. Uy, gililin. Ma! Uy, kuanan ka na naman. Mira pag na. Sakit ba na? Naman na binom.
Ato Pwede dito na di higot mo. hadlok sa mga baduk. Ihigot ka na das ko ang pong kapil. Oh, hindi. Pwede ka maigot na nga, di ba? Di ay, di.